Pagdali na yung taon mugdako para makabalos pod mas kuha. Kaapoy na ning kinabuhing pobre. Good day everyone. We are here in Bukid to interview the Tagiya of Cavao. Yate omni ko microphone. Bodyguard, microphone. Oh my gala nata karon diri sa Bukid aron interview ng Tagiya sa Cavao ug unsay kahimtang kaning Cavao nila. Puti o gitom. Okay, atong mga igala. Bodyguard, tara. Maing hapon sa tanan, ana kita karon live kita sa 5:83. Maing hapon dia, sir. Oh, mga hepon sad. Sa may mga kuan alaga ng sinyo. Nalamin pangutana gamay sir, bahin sa mong baka, sir. Asa na kanang puti o kanang itom? Puti o gitom, sir. Unsa man na inyong kuan? Pangutana. Asa man mo naging napaliguan nimong baka, sir? Asa na kanang puti o kanang itom? Kanang puti, sir. Kanang puti sa sapa. Ang itom day. Ang itom sa sapa lang gyapon. Unsa man imong ginapakaon nila, sir? Kanang puti o kanang itom? Kanang puti, sir. Kanang puti, sagbot lang gyapon. Kanang itom day. Sagbot gyapon jud. Kamatay man Tagiya ni Cavao. Mo ra magtubag. Nasa ni pangutana, sir? Asa man mo ipatuloy mong baka, sir? Asa na kanang puti o kanang itom? Yat, kanang puti, sir. Kanang puti, ginapatulog ko na sa ilalom sa flyover. Kanang itom day, sir. Kanang itom, sa ilalom lang gyapon sa flyover. Ngano mo ngutana mo sir puti itom nga para sa magkatubag. Kabalo mo gud mo. Kanang puti, akuha na. Kanang itom day, sir. Akuha lang gyapon. One, two, three. Sir, may hapon, sir. Pwede ka na ma-interview ka dali, sir? May hapon sad pwede yun sa man tuyo niyo sa kuha. Microphone ba? Dali Yeah. One, two, three, action. Sir, live pa karon sir sa Radyo 5. Ano man si Jubit?